Nagpahigayon na sabog final testing and sealing sa gamiton nga mga automated counting machine kun ACM sa 2025 midterm elections sa Lunes ang Commission on Elections Ozamiz City sa Misamis Occidental kaganiha Mayo 7. Gihimo ang final testing and sealing sa nagkadiyang polling precincts gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Tinguhan ini nga masiguro nga ang tanang makina nagka-function og tarong ug dili magkaaberya pag-abot sa adlaw mismo sa piniliay. Ang final testing and sealing usa ka standard COMELEC procedure din sulayan ang reliability ug accuracy sa mga ACM. Atol sa simulation, testingan ang mga balota nga ipakaon sa machine ug ikumpara ang resulta sa ACM aron masuta kung duna ba kini discrepancies. Ugaling dili pasado ang mga makina, liisdan dayon kini sa COMELEC. Gipahibalo sa COMELEC ang publiko nga ang final testing and sealing dili kabahin sa actual voting apan usa ka critical nga pre-election activity nga nagpasiugda sa transparency ug mga panalipod sa automated election system. Gipasalig sa COMELEC Ozamiz nga mapahigayon ang limpyo, matinud-anon ug credible nga eleksyon alang sa tanang botante sa Misamis Occidental. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.